2 sa milyon nga kantidad sa kwartog alas nasa kiyos sa Makawatan. Lain na sab nga patay nahitabo kagabi o kaganyang buntag. 12 ka madikon hingpit ng naordinahan pagkapari. Mga anak sa misurrender sa tukhang hatagan og scholarship sa Kapitolyo. Maayong hapon Sugbo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Usa ka collector sa pusher sa drugs na patay sa lungsod sa Compostela samtang giilang nga kawatan sa Lapu-Lapu gipusil kagabi. Kini aksyon ni Leslie Vistil. Kining Granada, Super 38 nga adunay 5 ka bala gamit sa pagsuyop sa shabu, kwarta, slag sa mga bala, 3 ka bala sa kalibre 45 ug 8 ka kapsula sa kalibre 45 ang na-recover sa kapulisan. Human na po silang patay ang usa ka drug collector sa poblasyon Compostela, Cebu kagabi. Ang biktima, kinsa nakaangkon og 20 ka samad pinusilan sa nagkadayang parte sa lawas na ilang nga si Juan Jaime. Ang hepe sa Compostela Police nga si Senior Inspector Romeo Kaakoy Jr. nagkanayon nga ang biktima adunay kontra o gituhuan nga iyang kaatbang sa illegal nilang kalihukan ang mipusil patay niini. Si Jaime giila usab nga usa ka gun for hire gumikan sa mga na-recover niini nga armas o granada. Nahilakip usab siya sa drug watch list diha sa lungsod nga nag-operate gikan sa Compostela ngadto na sa syudad sa Danao. Records diri kaning biktima usab sa ato mga drug personality sa ato ang lungsod. So nag-operate ni siya within Compostela, Danao. So hatod niya kuha niya. Doon na sad may information intel reports nga kaning biktima ni kuha ni gun for hire. Ang gun for hire na siya. So may kumpirmar usab ang kapuyo niini nga si Philjion Tilia nga kolektor sa halin sa drogas ang iyang ka-live-in. Mangwala siya sa kanang halin dito magkuha. Ay siya dili ka ng kolektor. Patay usab kining nangawat og sapatos dito sa Lapu-Lapu City kaganyang kadlawon. Human po sila sa wa mailing tawo nga nagsakay og motorsiklo nga naghud. Si Richard Ramirez alias Alay nakaangkon og 3 ka samad pinusilan sa iyang lawas. Ang napatay, gihulagway nga walay record sa kalambigitan sa ginadiling droga sa syudad sa Lapu-Lapu, apan giila nga usa ka kawatan. Na-recover sa kapulisan ang usa ka parisan sa sapatos nga gikataho nga iyang gibaligya og 400 pesos. Pero among gipangutana ang sapatos nga iyang gida, nakaila ba sila nga ilaha? Di mo sila kaila nga iya. Ang gidil niya nga sapatos karon ba. So, may possibility nga kani siya ikan siguro nila nakakuha og sapatos ng deal karon. Patay ang maintenance head sa Maria Luisa Subdivision. Human kini gipusil sa nagkalain-laing parte sa iyang lawas pasado alas 7 kaganyang buntag. Ang biktima nailhan nga si Fredo Sabalya mulupyo sa barangay Sinsin Dakbayan sa Sugbo. Gikatahong gisundan ang biktima sakay siyang motorsiklo gikan silang dapit ug pag-abot sa mingaw nga lugar sa sitio Maumawan, barangay Bunbun, gipusil ang biktima. Ang caretaker sa usa ka simbahan sa dapit nga si Irene Nacional mihulagway nga 4 ka sunod-sunod nga buto ug syagit sa usa ka babae nga nag-ingon nga patay ang iyang nadunggan. Gisusi karon sa kapulisan ang posibleng motibo sa maong panghitabo. Nya pag hinahinay sa uwan ay buto. Dito ramang gud mis inubsan wala jud mi ano dugmog buto lang ya naay ning syagit na ay patay. Nya naay ni agi nga ingon nga taga Sinsin kuno to. Kuan kuno to trabahante kuno to sa kuan Maria Luisa supervisor. Nasa istorya sir kuan kuno nang kalalis kuno atong Domingo. Party kuno sa eleksyon mao ra man to sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. 7 ka tawo ang nasikop sa mga sakop sa police station 2 kagahapon sa hapon. Sila nasakpan sa akto nga nagpot session sulod sa usa ka balay sa Sitio Kawayan, Barangay Sambag 2, Dakbayan sa Sugbo. Kinigaksyon ni Nino Libona. Ang 7 nga nadakpan, mao sila si John Marie Empinado, Ronel Abrigundo, Edgardo Abrigundo, Rolando Escosar, Adonis Mabitad, April Rose Ramirez ug Bibing Abrigundo.
Sila nasikop sulod sa panimalay sa usa ka senior citizen nga si Bibing Abrigundo nga nailang si Nanay Bibing. Ang iyang balay giila nga gihimong suyupanan sa mga adik nga namalit og shabu sa maong lugar. Ang mga pulis nga nagpahigayon og operasyon tukhang sa sitio Kawayan dihang dunay mitultol kanila sa nahimutangan sa drug den og dadakpan ang 7. Apan proceeding the area sir, nay concerned citizen sir nga ning dool na mo nga ni sulti sa amuang team nga nay nag-conduct og patrolling sa amuang area nga group of person. Moto mo ang giadto kuyo ang katong concerned citizen sir. Moto pag adto gyud mo sir sa balay sir na open man siya, nakita mo na mo. Si Nanay Bibing nga nagkanayon nga dili suyupanan ang iyang balay. Apan miangkon nga dunay higayon nga bayaran siya og 10 pesos aron adto magsuyop sulod sa iyang balay. No, nako mo klaro lang yun. Dahil higayon nga mangyo sila mo bayad og 10 kay namularga sila ana ba nailan lakaw. Ana ginoon so dili permit. Managlahi ang rason sa mga dinakpan kung nganong anaa sila sa balay ni Nanay Bibing. Si April Rose Ramirez nga taga Sitio Lango, Barangay Guadalupe, mimakak nga sila nanuyop. Matud niya nga igo lang silang nangagis sa maong lugar, kuyog ang iyang higala. Nangagis kay katong may paralyze na may anak, na si anak namin niyo. Mupo, lipason namin nanay. Si Adonis Mabitad, giila nga usa sa mga tigbantay og tigpamaligya sa shabu sa usa ka poser sa Sitio Kawayan. Ano sa man sir, natuga man ko diri sir. Kung ko apila niya, huwag ko kailala nila sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Kapulisan mipahimangno niya tumupuli sa mga napatay ug misurrender nga drug pushers ug drug lords dili nila lungan ang paggukod nini hangtod nga matapos ang problema sa gidili nga drogas. Kini gi-action na ni Leslie Vistil. Ngayon pa lang sinasabihan na natin na huwag nang mag-attempt kasi baka mapatay pa sa police operation. Kini mo ipahimangno ni Pero 7 Regional Director Noli Talinio ngadto sa mga buot mo pulis sa negosyo sa mga mitahan nga drug lords. Nang hinaot si Talinio nga wala na mo pulis sa misurrender ug napatay nga mga big time drug pushers. Si Jeffrey Diaz alias Jaguar mao ang naguna silang listahan kaniadto ug nagsunod niini si Franz Balones kinsa misurrender kang Director General Ronald De La Rosa. Si Alvaro alias Barok nga misurrender sa NBI usa-usab sa naguna silang listahan. Padayon pa nilang gipanidan ang anaa sa listahan nga nagtago-tago og nawagtang na sa Sugbo. Binabalidate pa rin natin kung anong level nung drug personality na yon. Pero ang monitor natin iwala dito sa Cebu. Matud ni Talinio, dili tugutan sa kapulisan nga doon ay makasunod sa illegal nga negosyo ni Jaguar, human misurrender si Franz Balones. Padayon nila nga gipanid-an ang mga tawo nga nalambigit kang Jaguar. Dili kini nila lungan hangtod nga mapuo ang problema sa gidili nga drogas. At hindi natin hahayaan na mayroon pang papalit sa kanya. So kung sino man yun, wag na nating paupuin doon sa upuan ni Jaguar. Uunahan na natin sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Kapulisan sa Konsolasyon padayon nga nangita sa responsable sa paglungkab sa usa ka pawn shop din tunga sa milyon nga kantidad sa mga alahas ang nadagit. Si Jinky Receipt sa report. Ingon ini nang hitsura sa FBJ Pawn Shop sa National Highway Barangay Kansaga sa lungsod sa Konsolasyon dihang naabdan sa usa ka empleyado aton sa ilang pagbukas kagahapon sa buntag. Gilungagan sa wa pa mailhing mga lalaki ang bungbong sa mga tindahan aron sila makasulod. Mato di Police Chief Inspector Wilson Abot, posibleng local boys ra ang mihimo niini, di nasakiyo nila ang tunga sa milyon ka pesos nga kantidad sa mga alahas. Ang kapulisan karon misusin na sa background sa mga nag-abang sa lawak kilid sa pawn shop. Ganun na istorya na po nako tong previous nga nag-abang nga baguhay na po ni Hawa diha nga napuli kaning mga tawhana karon nga mo naglungkab. So amo pa ning gisubay ug wa pa sila mga idea og kinsa tong mga tawhana nga nagpuli. Matud ni Abot, doon na sila'y lead sa maong kaso. Padayon ang investigasyon nila, human sila makakuha og mga gamit sa paglungag. Makig-alayon sab sila karon sa ubang police station, sa gayon nga makakuha na sila og kopya sa CCTV footage sa maong establishmento. Iskilo namin ipang kuha po ng mga CCTV, ma-identify, pakita po na mo sa mga witnesses
kung mao ba yung mga tawhan na kung ma-positive, amo na i-coordinate sa mga police stations if ever na-arrested na ba yung mga tawhan sa mga police stations if ever na-arrested na ba yung mga tawhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 14 ka mga menor de edad gipanghipo sa kapulisan ug barangay officials sa pagpatuman sa curfew sa syudad sa Sugbo kagabi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Gisugdan kagabi sa pipila ka mga barangay ang pagpatuman sa curfew sa mga menor de edad sa dakbayan sa Sugbo. 14 ka mga menor de edad ang gipanghipo sa mga barangay tanod ug kapulisan sugod alas 10 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Sa 31 ka mga barangay sa urban center, 21 ka barangay ang mipatuman sa curfew sa mga batan-on. 8 ka mga batan-on ang nahipo sa kinasangan ug laing unom sa poblasyon Pardo. Pulos na lukat ang mga batan-on sa ilang maginikanan kinsa gipapirma sa barangay sa pagsaad nga di na nila pasagda ng ilang mga anak. Ang laing 19 ka mga barangay may pahigay ng information drive kagabi ug may pahibaw nga sugod nilang ipatuman ang curfew karong gabi. Hangyo ni Konsehal Dave Tumulak sa mga ginikanan na di na pagauso ng ilang mga anak sa pagsugod sa curfew sa alas 10 sa gabi. Daghan sa kayong nalipay ng mga ginikanan po kay ilang mga kabataan mahadlok naman sad og sila na mismo mo disiplina sa ilang mga kabataan kanya ang magibalaod na to nga curfew. Mato ni Tumulak, magatubang og kasong administratiba ang mga opisyal sa barangay nga dili mo patuman sa curfew. Pasiradan usab sa City Hall ang mga establishmento sama sa mga department store o internet cafe na kanunay nga masakpan nga nagpasud og mga batan-on panahon sa curfew. Ubos sa curfew ordinance ang maginikanan ang pamtangan og tukmang silot sa higayon nga kanunay nga makalapas ang ilang mga anak sa curfew. If ever, doon na sa mga sibilyan nga mga tao nga mokiha sa ilahang mga barangay officials gumikan kay wa mapatuman sa ordinansa, liable sila ana. Plano usab nga ipatuman sa dakbayan sa Sugbo ang anti-noise, anti-drunkenness ug anti-smoking ordinances. Ang kapulisan ug barangay ang tahasan sa pagpatuman niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Former Mayor Mike Rama nangonsulta sa iyang mga kapartido sa sunod nga laka nga iyang himuon human ginganlan nga usa sa mga drug protector. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. I will take care of this problem. Ito, I'm sorry, kaibigan tayo pero Michael Rama, the former mayor of Cebu City. Unang gibutyag sa PDEA nga si kanhi Mayor Michael Rama ang nasa ilang listahan sa mga mayor nga nalambigit sa ginadling drogas. And I highlighted, how can I be a drug protector? Who is the drug lord? Because they cannot give me the name. How can they give you the name? They don't even have the document. Gipangayuan ni Rama og ebidensya si PDEA Director Isidro La Peña nga siya protector sa usa ka drug lord ug si kinsa kini apan way gipakita ang ebidensya si La Peña. Si Rama gikuhaan sa iya mga pamahayag sa mga agent sa PDEA. Matod sa mayor, ang pasangil nga nalambigit siya sa drogas nagsugod niya tong busy mayor pa siya sa dakbayan sa Sugbo. I am not into it. It's incorrect and as I've said in an interview on several occasions, it might be part again of the previous political propaganda. Nakig-meeting si Rama sa iyang kauban sa partido aron hisgutan ng ilang mga sunod nga lakang. Iya usab nga konsultaon ng iyang pamilya sa sunod niya nga buhaton. Pagkakaron, wa pa sila'y plano sa pagpasaka og subong batok sa mga nagpaluyo sa pag-apil kaniya sa listahan sa presidente. Si Rama, unta nga makikita ni Presidente Duterte. Wa na niya panumbaling ang epekto sa gisulti sa presidente, apan mas importante nga mabalik ang nadaot nga pangan sa ilang pamilya nga mo'y labing naapektuhan niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. LTFR B7 mapasigarbuhon nga nagmalampuso ng ilang anti-colorum operation sud sa usa ka buwan. Mabot na sa unom ka V-hire ang ilang nadakpan. Si Jinky Rosit sa report. So far, successful man ang ato operations. Mao kini ang gipaybaw ni LTFRB Director Ahmed Quizon may labot sa anti-colorum operations nila sukad gimando ni President Rodrigo Duterte nga kinahanglang puhagon kini. Sa miaging buwan hangtod kagahapon, unom na ka mga V-hire ang ilang nasignit.
Nasuta sa deputized agent sa LTFRB nga mga kolorom kini ug misupak sa illegal terminal. Matud sa direktor sa mong buhatan, mismong ang publiko na ang mi-report kanila. Nagkabyado ini mga vans pod kay tungod ani mga vans na anay mga taxi nga wa nay halin, na anay mga jeep nga wa nay halin, na anay mga GT Express nga way halin. Sa ato pa, they're actually hurting ining tulo kalain nga mga modes of public transport. Na-identify na sa LTFRB ang legal nga terminal sa mga V-Hire, inabagan sa LGU. Busa giawhag sila nga likayan ang mo-pick up og mga pasahero daplin sa mga dalan. Ang mga V-Hires mamahimo lang nga makapasakay og pasahero sa point of pick up paingon na sa ilang destinasyon. Ang operator sa mga kolorom van magbayad og multa nga 200,000 pesos samtang 2,000 sub sa illegal terminal. I would like to warn all colorum operators to stop operating already because number one, you have no franchise from the government, and number two, you put the lives of the passengers in danger because you have not passed the standards of accreditation of the government and you have no passenger insurance in case of accidents. Gipanlantawan sa LTFRB nga mas mudaghan pa ang ilang madakpan sa mosunod nga mga adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinke Rosit, News 5. Mga piniriso sa provincial jail mihangyo sa gobernador nga ibalik ang jail consultant nga mi-resign. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Kagahapon sa hapon giduso sa buhatan sa gobernador ang signature campaign sa 3,000 ka piniriso nga naghangyo nga ibalik sa CPDRC si Marco Tural. Matud sa Mayor Di Mayores Lito Granada, si Tural dali ra nila masampit og mutubag kung dunay problema ang mga piniriso bisan sa mga aligasyon nga nagpadayon ang pagpasulod og pagawas sa gidili nga drogas sa maong prisuhan. Ang kanang sa drugs so agin magkuan sa sir ano gani gipaingos gani sir ang drugs sa sod kada adlaw mi naglimpyo nag-searching sa sod sa silda sukat nga gipangampanya nga hugtan o dili ang drugs gani ug na kay madakpan dia sa sod ako ta siya Bartolinahon mao ni panis so sukat nga gisigihan na mo grade si sir may nag ngugyod nga palimpihan sa sod wide drugs makadungog sa drugs masuko daw siya. Gawas sa drogas sulod sa bilangguan sa panahon ni Tural, duha ang nakaiskapo ug wala pa madakpi hangtod karon. Nasakpan usab sa Kapitolyo nga ang pagpahigayon og cyber pornography gamit ang laptop ug cellphone sulod sa prisuhan sa usa ka langyaw ug usa ka babay nga puros na nabilanggo tungod sa maong sala. Si Tural mausab ang nagtugot nga makasulod ang mga cellphone sa mga binilanggo. Giwarningan ni Manansala ang mga gwardya nga manubag kini kun duna pay makasulod nga laptop, cellphone o bisan unsa nga matang sa gadgets. Isa, tingnan for investigation nga reassignment. Nagatubang og investigasyon ang 7 ka prison guards ug usa ka jail personnel nga gidudahan nagpalusot sa illegal nga kontrabando. Wala pay gitudlo ang gobernador nga ipuli ni Tural apan dunay rekomendasyon ang mga piniriso. Pagduma nga pareha sa pagduma sa among konsultant nga si Sir Marco. Mas maigi nga di unta tumatangtang among konsultant kay mao na magito siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. 12 ka mga deacon giordinahan pagkapari sa Archbishop sa Sugbo San Jose Palma. Sa iyang mensahe sa mga bagong pari, iyang gitahas kanila nga panalipdan ang mga gitudlo sa simbahang Katoliko. Naglakip kini sa pagkasagrado sa kinabuhi sa taliwa sa mga nahitabo nga extrajudicial killing sa nasud ug ang ipatuman nga death penalty. Ang Archdiocese sa Sugbo mo'y labing dako sa nasud ug adunay sakop nga 400 ka mga pari. How do you preach on extrajudicial killings? How do you preach on the efforts of the Congress to revisit the RH bill? How do you preach at the proposal to revive the death penalty? Kapitolyo mitanyag og scholarship sa mga anak sa misurrender sa Operation Tukhang sa probinsya. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte.
Manawat ang Kapitolyong mga anak sa mga misurrender sa Operation Tukhang. Isip mga scholars, magsugod sila og paeskwela sa 70 ka scholars karong second semester. Human na aprubahan sa sangguniang ang ordinansa ni Vice Gobernador Agnes Magpali. Napulo ka mga scholars ang kuhaon sa matag distrito sa lalawigan sa Sugbo. Usa ka komitiba ang mo-evaluate sa mga aplikante sa scholarship program nga maglakip sa psychological evaluation o case study. Remember, these are children of drug surrenderies, no? Kadaghanan ini nila. So there will be a case study for atugid sa social workers sa lungsod na mao'y makaila. 10,000 nga tuition fee ug 1,500 pesos ang matagbuwan nga allowance sa scholar nga paeskwelahon sa mga state colleges. Usa ka pribadong tunghaan gikan sa Banilad ni padayag nga andam mudawat sa 70 ka scholar sa vocational technology. Ang among tuition is only 10,000 per semester. That's why state colleges. Now, sa VOCTEC, itoon, cheaper man. Pero gusto na mo nga mahuman sila nga doon na sad sila NC2 nga ma-hire gyud sila. According to Banilad Study Center, ang ila ko nung graduates giatangan sa mga hotels. Gipasalig sa Kapitolyo nga dili nila gamiton sa pamulitika ang pagpanawat nila sa scholar. Giawag ni Magpali ang mga ginikanan nga ni surrender sa Operation Tukhang nga moderekta sila og apply sa Kapitolyo o kaha sa ilang lungsod o syudad diin sila nagpuyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gihangay na sa Department of Labor ang ilang plano alang sa pagtapos sa contractualization sa mga empleyado. Kinigiaksyonan ni Leslie Vistil. Matud pa ni Dolly Region 7 Director Ezekiel Sarcauga, gitagalan sila hangtod Disyembre sunod tuig alang sa hingpit nga pagwagtang sa kontraktual nga mga trabahante. Pagkakaron, ilan ang gipatawag ang mga nagdumala sa mga kumpanya aron ipasabot ang katuyuan nga gimando ni Presidente Rodrigo Duterte. Almost 50% of their workers of the total employment are contractually engaged. We are still into profiling and info dissemination. Profiling includes what are the needed positions that we have in the respective establishments. Tungod sa gimando sa Presidente sa pagwagtang sa contractualization, adunay mga kumpanya nga may padayag kanila nga manangtang og contractual nga mga empleyado. Matud ni Sarcauga, mahimong regular ang mga contractual nga empleyado sa higayon nga hingpit na nga ipatuman ang palisiya sa gobyerno. We will declare the provider a service-only providing. A labor-only contracting. Therefore, it is prohibited. So if this is the decision, then automatically the workers are employees of the principal. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mga pag-uwan masinati sa Sugbo karon nga semana ngunot sa nagkalain-lain nga weather system nga nakaapektar sa panahon sa nasod. Kinigiaksyonan ni Leslie Vistil. Adunay tulo ka weather system nga nakaapektar sa dagan sa panahon sa nasod karong simanaha. Adunay low pressure area nga nahimutang sa 1,200 kilometers east sa Batanes. Gawas niini, adunay bagyo nga adunay international name nga umais nga mitadlas sa nasod nga Japan. Laing bagyo usab nga ana sa Pacific Ocean nga gitawag pa nga Tropical Storm number 8 ug nagpaingon sa nasod sa Japan. Ang masinati nga mga pag-uwan ug pagdugdog ug kilat inubanan sa kusog nga hangin, gibana-bana nga magpadayon sulod sa upat ka adlaw. So kaning tulo ka sistema nakapakusog niya sa atong habagat. So for the next 3 to 4 days padayon ta maka-experience og windy nga panahon. Unya na mga light to moderate nga bagulan at times heavy because of thunderstorm. Giulagway nga gamay ra ang kahigayunan nga ang low pressure mahimo nga usa ka bagyo. Gibana-bana usab nga di mosulod sa nasod ang bagyo nga ana sa Pacific Ocean ug posible nga moderetso kini sa nasod sa Japan. Tungod sa kusog nga hangin habagat, gitambagan nga dili mo kumpiyansa ang mga gagmayng sakyan nga pangdagat tungod sa masinati niini nga dagkong bawd. Yes, actually atong expected nga
gikusgon sa hangin is 20 to 40 kilometers per hour. So that would make the sea condition moderate to rough, dangerous for small sea crafts, labi na to mga sakinang pangdagat nga dili di makina. Pero wala yung warning. So far wala tayo gi-issue nga gale warning because ang hangin wala mo abot sa criteria above 50 kilometers per hour. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Sugod karong Agosto 13, gidili na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagbaligya o pagbalhin sa prangkisa sa mga sakyanan. Matud ni Director Ahmed Quizon, kutob na lang Agosto 12 ang ilang pagproseso sa mga gibaligya o gibalhin nga mga prangkisa sa sakyanan. Ini ka Agosto 13, hingpit na nila kining balibaran na matikdan sa LTFRB nga na-commercialize na kini og maayos sa mga operators. Ubay-ubay po, daghan man tag mga transaction dinhi nga mamaligya ay mamalit og prangkisa. Well, some of them are really serious investors who would like to enter into the business of providing public transport. Apan daghan po tingali nila nga nag-speculate na. Kapin sa 3,000 ka triathletes ang misalmot sa Cobra Energy Drink Ironman 70.3 Philippines Asia Pacific Championship dito sa Shangri-La Mactan Resort and Spa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mo'y midaog sa Pro Male Division ang Australian National nga si Tim Reed. Kinsa mo'y defending champion, pinaagi siya ang oras nga 3 hours 51 minutes 46 seconds aggregate sa 1.9 km swim, 90 km bike ug 21 km run. Ang nagsunod kang raid mao ang laing Australian nga si Craig Alexander, kinsa mao'y second placer, ug Australian sab mao'y third placer nga mao si Sam Bitten. Si Alexander may oras nga 3 hours 55 minutes and 1 second, si Bitten may oras nga 3 hours 57 minutes and 15 seconds aron maharos sa mga Australian ang maong lumba. Wala mo salmot karong tuiga ang laing Australian nga si Tim Berkel. Sa female division, midaog sa record nga 5 ka higayon si Caroline Stephen nga usa ka Swiss national. Kinsa miabot sa finishing line nga may 4 hours, 16 minutes ug 19 seconds. Ang nagsunod kang Stephen mao si Radka Vodikova sa Czech Republic sa iyang oras nga 4 hours, 18 minutes and 29 seconds. Samtang ang third placer mao si Sarah Crowley gikan sa Australia sa iyang oras nga 4 hours, 21 minutes and 53 seconds. Ang Cobra Ironman 70.3 Asia Pacific Championship nga mitadlas sa mga dakbayan sa Cebu, Mandawi ug Talisay may kinatibuk ang premyo nga $75,000. Sa laing bahin, misalmot sa triathlon ang 30 ka mga Rotarians. 27 niini ang mga lalaki ug 3 ka babay. Ang mga Rotarians adunay dalaygon nga kausa sa ilang pagsalmot sa triathlon nga mao ang pagdonar og salapi aron ikapalit og polio vaccines nga maoy ilang tinguha nga matapos na ang kaso sa polio sa tibuok kalibutan. Ang maong pagsalmot sa triathlon kinaiya na sa mga Rotarians sukad pa ni adtong tuig 1979, sumala pa ni Rotary District 3860 Governor Mian Alcordo Solomon. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!